Hayig soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. I know nga akong purpose is mag-share sa pulong sa Ginoo to encourage you and to remind you kung unsa jud ka importante no ang pagtuon sa pulong sa Ginoo ug nganong importante kayo magsunod sa iyahang pulong no na nasulat sa Bible. Brothers and sisters, before I share the word of the Lord, na ako'y kanang gina-encourage sa imuha and even nga questions sa imuha karon. Ikaw ba ang klase nga tawo nga daghan kayo ka kanang kinaibgan or naibog ka sa uban nga mga tawo, like na sila yung mga achievements no, naa sila ka ng mga naangkon nga mga blessings, tapos ikaw wala to nimo naangkon, and tungod kay wala nimo naangkon nasina ka sa ilaha and gusto nimo no nga makuha to ang ilahang kanang mga achievements. You know, brothers and sisters, God remind us na dili ta ngay masina sa uban. It because the Bible says found in James chapter 4 verse 2, gusto kamog man nag-iiyag mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamo mapatay, may gikaibgan kamo pag-ayo, apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil og nag-away kamo, wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Grabe no ang pulong sa Ginoo, very clear jud kayo siya, ana siya gusto kamog manag-iya sa mga butang, unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamo mapatay. Very common na jud kayo ni siya. Let's say nga ang tawong kawatan, you know, ang purpose sa tawong kawatan is nganong nangawat siya, it because kato nga butang wala siya ato, that's why nangawat siya no, para asyay ka ng butang wala sa iyaha. And mao na ang kanang purpose no sa tawong kawatan, it because naibog siya or else no kato nga butang nanginahanglan siya ato, that's why nangawat siya para naasya ato nga butang. But the Bible says dili jud ni siya maayo. The Bible says gina-remind ta niya nga dili maayo no nga mag-ibog ta sa uban. You know, unsa gani ang second nga giingon sa sentence diri sa verse 2, may gikaibgan kamo pag-ayo, apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkil ug nag-away kamo. Very common na jud kayo ni siya. Sometimes no ang mga tawo na aslay kanang gikaibogan no nga butang, tungod kay naibog sila, ang ilang ginabuhat is no nakigbingkil sila sa katong nga tawo nga naibugan nila no. And kini nga verses very common jud kayo siya, dili lamang about ni sa kanang things or mga kabtangan no nga ilang gikaibugan. Pwede po nato ni ma-include ang kanang relationship no. Example ani is kanang cheater no. Ang relationships pag ang usa ka tawo naibog siya sa imong partner no, gusto niya maangkon ng imong partner, ang iyang ginabuhat is makigbingkil siya sa imuha, makiglalis siya sa imuha, or else mangita siya pamaagi no para magbulag mo para karang ang partner nimo maangkon niya. Mao kini ang kanang common no nga pwede nato i-relate sa kini nga verses. That's the example. Kini nga verses ana gani siya diriya, wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ibig sabihin di ay ang kanang gikaibgan nato sa atong kinabuhi no nganong wala day nato ni siya maangkon, it because wala ta nangayo sa Ginoo, it because wala ta magsalig sa Ginoo. And the Bible gina-remind niya kini no, kining mga desire nato no sa uban nga mga tawo nganong naibog ta, nganong nakahatag siya sa ato og kanang jealousy no sa atong heart, it because wala day ta nangayo sa Ginoo.
And kini nga, ang atong gipangayo, i-grant jud ni siya sa Ginoo if mangayo ta sa iyaha. The Bible says very clear kaayo sa iya nga, if mangayo ka sa Ginoo, i-grant jud na niya sa imuha, as long as kanang pagpangayo nimo naka-align sa Ginoo, as long as ang kanang pagpangayo nimo pinaagi sa kanang kabubuton sa Ginoo nga makaayo sa imuha, i-grant jud na siya sa Ginoo sa imuha. And kini nga verses gonna remind ta niya kung paano dili masina sa uban, kung paano dili masina sa ato ang isikatawo. It because jealousy or envy mao nang makahatag sa ato og kanang discouragement, makahatag sa ato og kanang dili maayo nga situations. That's why the Bible says gina-remind ta niya nga dili ta angay masina sa uban, it because naa ang atong Ginoo na maga-support sa ato